Kaya mangumpra ko. So, naglakaw ko. Ako dali ako. Palilayo na namin. Liko. Yeah. Kita. Kumana ko may sakyanan. Here. Bye. Mangumpra. First. Diba? Ari ko sa today. This is Leah. Happy Sunday. Magkuha ko sa akong sakyanan. Kaya mangumpra ko. So, naglakaw ko. Ako dari ado sa luyo sa eskwelahan. Wait. Ako dari ni Agi. Kay shortcut. So, lilayo lang sa mga liko-liko. Tikas. Shortcut lang ko ba? Shortcut. Kay kanang tuyok man. May daghang sakyanan. Nara. Nara diri. Liko. Yeah. Nalagyan sila sa gate. Kanang na nag-parking. Ayun. Di ako sana ini-park. Ari, nara akong car. Look at this. Sold ko. Look at my car. Sold ako dito. See? Yung balay siya. Park. Nice kayo. Ang bagat. So, ilang kasi nagtanong. Nice kaayo. So many plants. This is my morning. Balay ni sa igsoon sa kumbana. Ay! Kumana ko nagkuha sa akong sakyanan dito sa akong giparkingan. Naguba ni siya. Dili siya mo andar kay 1 week siya nakapark dito. Then amua lang siya nahugaw kay akong kamot. Asin siya na kay nagkuti-kuti ko siya kay di siya mo andar. Nagmekanika. Dili mekaniko, nagmekanika usa ko ganina. Then di gyud siya mo andar. So gijumperan ang ako ang sakyanan. Gijumper akong sakyanan ganina. Mao ni siya ang mekaniko nga silingan na po nila. I-check niya, siya mo yung nag-jumper. So, at least, silingan na nila. Then, relatives sa ako ang husband. Salamat kaayo. Then, karon since hugaw kaayo na akong ipakliningan. Ipa-car wash na ako. Then, na ako sa auto spa.
Pautos pa na ako kung sakyanan. Then, palimpyo sa nako. Ibilin sa nako din ha. Kay, ugaw kayo. Look at, may sakyanan. Here. Mangumpras ako. This is my day. Bilin lang to siya. Nara diri. Actually. So, nako sa SM. After 2 weeks man siguro. Wala ko pa. Wala ko pa pangumpra. Kay, first, giubo ko. Second is nasamad ko sa akong tiil. But karon medyo na okay na akong tiil. So, nako dito. Dili na to nako ko sa so, ako sa SM. Diba? Ari ko sa supermarket again. Sa rasa chip, lubat mo din. Ha? Aw. Ayan. Grocery side. Ayan. Entrance. Gusto na akong SM. Uy, kabati. Ayan. So, see you later. So, I'm here. Nahumana akong auto. Napako. Then, humana sa kong pangumpra. Wala na lang ko nag-video kay nagdali ko. So, nangumpra na ko as usual. As usual. Asyan. Dunkin Donut. Dunkin Donut. Na ayaw with ribbon. May empanada. Then, Watson. May rice. Nara. Na akong grocery. Nagdali ko kay kuan din. Humana may og. Naglimpyo ako sa kinan. So, ayan, ulit na ko. Diya lang mo. Sige, kuyo lang ka.